president sa TCHAD Association na nahimutan diri sa Barangay Buda, kauban ni Kapitan Garicia. Ug ako hina pasalamatan ang kauban namong mga tribo nga Matigsalug nga nahimutan niining ancestral domain mopia ng maaldo kaniyo langon. Pinaagi ani nga TCHAD Association sa Barangay Buda. Ang Barangay Buda nagatabang sa umuha sa pagfacility sa maong training. So na namin mga training about ani nga handicraft, pinaagi ani sa pagbuhat, pinaagi sa kaan, og kining sa basket no ginatawag nga bayong. So mao ni dako kayong pagpasalamat kay dunay mi dako nga nakatunan pinaagi sa pag training sa maong association diri sa Barangay Buda. Og pinaagi sa among tabang ni Kapitan Delphine Garicia. Og salamat kayo sa ilang pagpangga o pagrespeto anang sa among tribo na kami nakabatong kaiso. Pinaagi sa pagtindog aning pag-training kauban sa among katribo. Ang pinakadako nga tabang sir na among naabil ani about sa DPI o sa duli, tungutong basketiring na mo sir, mo ni ang dako nga naabil, nga dako nga production nga nabuhat dili sa Barangay Buda about sa pag-training sa kinatibukan nga nagpuyo ani nga ancestral, ginakabot na mo ang adunay dakong kahibalo sir ba? Muli among ginakabot nga to sa kasikbit nga area sa kabukiran aron mapagawas ang ilang creative nga nahimo para mahimong mahimo siya nga kuhan siya ng creative nila nga pag kinabuhi ani nga weaving. So mahimo ng sustainable, aram na yung sustainable nga ilang panginabuhian adlaw-adlaw ato sa ilang pamilya. Dako kaya nga importante nga kanang among gigunitan na magpabilin kining tradisyon na mo na kultura sa tribo. Adunay daghan nga mga professional nga tribo nga makalimtan na ang among tanunuan nga tinaguan nga to sa among ginikanan. Nga kini mao ang gasa nga gihatag sa ginikanan namo nga to sa Ginoo. Pinaagi ni nagdagan ko ni sa Ginoo nga kanang magunita na mo ni magpabilin nga to nga di kanamo nga to sa mga kabataan nga dili na mo ikaulaw ang kanang tribo namo nga paghinabuhian. Kini kini nga handicraft gipangayo namo sa Ginoo nga pinaagi sa kinabuhi namo nga usa ka tribo nga maundang ang among pagpamasko sir na ipangayo tabang maluoy mi sa among tribo nga mutan-aw, maluoy ko sa akong kapamilya nga mangayo og tabang mapakilimos. Pinaagi na lang ani nga pagkinabuhi nga adunay training nga makabot nila, adunay panginabuhian nga tarong o formal nga mao ni akong ipaambit ngadto sa among katribo aron ang kabataan adunay masubay sa nga ilang panginabuhian. Kay niabot ang panahon nga kami nga tribo maulaw ni sa among pagkinabuhi, maulaw mi magbabay binabay, maulaw mi magsuot ni ani tingali ang nahitabo sa tribo. So nakita na ko ngadto sa mga LGU nga proud kay nila nga gibati na ko kinang nagbalik na ko para katong mga kabatanhonan dili mag-usab maulaw. Today, I had the privilege, I had the honor na makauban na ato ang mga katribo gikan sa Matigsalug tribe situated din sa Buda, Davao City. Kaganya si Nay Nilda, very emotional siya, actually na-touch po ko sa iyang pag-share sa ilahang ano, sa ilang kasinatian. And I am happy that we are living our purpose, really help our tribe also na ma-showcase pa ang ilahang mga produkto in our own ways. Unsa ba ang pinaka-main material na ginagamit ninyo sa inyong kaning mga products? So, mao ni siya ang bukawi. Bukawi. Gikan ni siya sa tumoy sa kabukiran. Dito na mo siya kuhaon sa kanang dagko na kaayo mga kalasangan. Dito ni siya natago, so dito na mo siya kuhaon. So, kinahanglan kami mag-travel o
mga pila ka oras nga magsakay kauban sa tigkuhaan ni nga mga lalaki para makakuha lang aning bukawi. Kauban aning uway. Bukawi ug ang uway. So uway. Ang uway basically mo na siya ang maging marag ano niya. Like for example sa sling bag mo na siya ang marag patungan niya. Kana. Pero bukawi yun. So gikan sa kani nga bukawi sa ani ka dako or ani ka baga ng bukawi, syempre pikas-pikason pa nila hantod sa take note ang pagpikas-pikas nila ha sila yun mismo o oh, makita ninyo kumakain ako sa kamot kasi ako kamot ang mahiwa hantod sa maingon ani siya ka gamay maingon ani siya ka nipis and then that's the time na si Nanay T ang ano daw master hand weaver. My God guys, grabe ginakamot ni Nanay T ang ano ang pag-weave ha, wala sila any mga machine and everything na rin ha, purely hands lang. So ano ba kakadugay nag-hand-weave yun ka ng mga imunani? 1993, nagsugod ko. Grabe, 1 year old pa lang ko na eh, nagsugod na si Nanay O'weave. So asa banin mo ni siya na ton aning kaning imunani nga pag-weave? Sa akong nanay. Pakita na to ha. Wala na si nanay, nagpabili niya ang gift sa ako. Oh, wala na si nanay, parang nagpabili ng iyahang, kumbaga mo niyang pamana. Naglaong sila nanay no na, dilipig siya maundang, ang tradisyon. Magpadayon din siya, mapasa din siya. This time, to doon ako ni Nanay T sa pag-hand-weave sa ilahang ano. Ang himuon ni nanay is kaning kaang. Naninasugan si nanay, so unsa ang kakumbuhan to nai? Alsa ni Dere. Ni Alsa Unsiya. Makaliga yun. Asa na to? Isumpay dia. Tara, ano yan? Tapos isulun siya. Isumpay. Tapos uton lang siya. Tapos, same process lang siya. Oo. Actually, medyo kote siya, guys, ha? Kanina po. Kanina sa... Buka na po kaglahi na linya. Tapos, isumpay na po niyo siya. Isulot siya. Pagkukota. Grabe, naman na mo. Grabe, delicious lisod guys. Duha lang to siya, pero marag gusto na lang ako ma-surrender. Kaya kote kayo siya. Very particular sa details. And imagine nun ni mo ha, si Nanay T, ang mga hand weavers, kailangan nila timanaan ang katong mga marag linya-linya or group para i-alternate siya para maka-achieve o lahi-lahi nga look or pattern. So pagka mahumanan ni si Yanay, unsa siya tiwason din siya kutog dito sa tumoy. Dere na. Ah, okay, dere lang because muna ni siya ang mag-serve as murag kani. Okay. Tapos pag humanaan ni muna tong kuana, iwan-ani na po siya. Paiwan-ani na po. Hantod sa ma-assemble siya into iwan-ani na yun. So, Nainilda, for those people na, like, for example, para sa Koana, sa downtown Davao City, paun sa kami mag-reach out sa inyo, ha? Kung gusto na mo mag-order or gusto mo magpabuhat sa inyo, ha? So, pinagi sa Facebook page. Sa DPI, ako sila sa DPI, sa TCHAD Association, dali sa mga namin, mga FPI rin. Pwede nyo mag-search lang ninyo para ma-opinion nyo. Pwede nang magpa-deliver ng pabuhat. So, pwede po kung saan na-design gusto ninyo. So, depende sa design. So, kasi pwede ninyo i-deliver po, di ba? Oo, pwede. Okay. Natuo po nga, mas daglan kami makatunan kung kami magpa-deliver po na magpabili na ng association. So, gusto na mo nga ma-improve pa itong mga kabatanunan na wala pa'y kasinatian, makabato ng ani.